Pastor, kanang imong gigunitan nga si San Vicente Ferrer, kay ang Diyos giuyunan man nimo nga dili jud tinuod, way tinuod nga nagrepresentar. Kanang imong gigunitan, tinuod ba nga dunay Senior San Vicente? Yes or no? Dili tinuod nga dunay Senior San Vicente. Yes. Adi, ako pangutana ba? Tinuod ba, historically speaking, dunay tinuod nga Senior San Vicente? Yes or no? Naa, wala? Sa Biblia wala. Di, mangutana. Kung mangutana Wala. No, wala. Katigay ka, sige. Wala. Asa to pa, way San Vicente Ferrer nga tinuod? Walay Senior San Vicente Ferrer nga tinuod. Akisa man itong San Vicente Ferrer nga tao? Panahon sa 15th century. Wala sa Biblia. Di, maol gani. Wala sa Biblia. O niya kita duhawa mo tas Biblia, di puta tinuod. Wala sa Biblia. Di, ang pangutana ba? Ang definition sa Diyos dere. Ang Diyos dili tinuod, way nagrepresentar nga tinuod. Na doon na may tinuod niya San Vicente Ferrer. Sa Katoliko lang ni. Nga Dios, walay labot sa mua. Dili, ako pangutana, Mr. Moderator, kabahin sa pagkatao ni ang akong pangutana ba, doon na ba'y tinuod nga San Vicente Ferrer? Yes or no? Wala. Wala? Wala. Yes, wala. Unsa may imong ebidensya nga wala? Wala sa Biblia. Wala tayong mabasa sa Biblia nga dunay Senior San Vicente Ferrer. Inyo lang ng claim sa history. History. Inyo lang. Pinangga nga Gama-gama. naibaw naman ka nga tungha siya after na sa pagsuwat sa Biblia. Wa na dyan na sa Biblia. Unya ikaw, wa po ka sa Biblia. Ako po ba sa Biblia? Ididita po tinod. Dili ta tinod. Di ta tinod? Dili tinod. Kaya nga naman. Unya, ni aman din nataw si San Vicente Ferrer o sa ka Frances. Objection, Mr. Moderator, out of topic. Sumala sa Biblia. Nagdaman siya Wala sa yan mo Vicente sa Ferrer. wala sa Biblia. Okay. We have the ruling on estoppel. Oh. The speaker is stopped for denying the evidence of San Vicente Ferrer. You are now handling the image of Saint Vincent Ferrer, and therefore you are stopped. The speaker can be stopped for denying. Proceed interpellation on San Vicente Ferrer. Larawan. Sunod pangutana, pinangga nga igsuon kay wala may tinuod niya San Vicente Ferrer. Okay. Unya, kanang imong gigunitan kinsa man na? Dili ni si Vicente Ferrer. Kinsa man na? Ribulto ni nga gibunyagan sa mga pare. Si Senior San Vicente Ferrer ba ni tinuod? Dili. Ribulto ni. Therefore, kung di na si San Vicente Ferrer, kinsa man na? Ribulto. Nga gibunyagan og Senior San Vicente Ferrer gibunyagan lang. Okay. Sunod pangutana. You have the floor. Father Darwin Gitgano. Bayong hapon ka natong tanan. Og sa kong pinangga kaayo nga igsuon. Unang pangutana, imong gikutlo ang Habakuk 2:18. Ang tema nato, pamatud-an mo nga ang tanang santos nga ribulto o imahin sa Romano Katoliko Diyos, ilad, limbong, kini sa katawhan sa Diyos sumala sa Biblia. Ang pangutana, kining Habakuk, Old Testament man eh. Sa tinud-anay nga Pastor Achi, diha na ba ang Romano Katoliko sa pagsulat sa Habakuk 2:8? Diha na, wala pa? Hello. Diha na. Mga pagano, nga mga pagtulunan, gi-change lang igsuon, diha sa mga pangalan. Instead of kaniadto, Astaroth, Darok, Molok, Ashira, igsoon, gipulihan, Maria, Vicente, San Lorenzo, gipulihan lang igsoon. Mo ni Habakuk, reperado na igsoon. Habakuk 2:18, unsay kapuslanan sa mga linilok, nga mga libulto, nga larawan. Ribulto man na, larawan man na, nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Wa na gitudlo nga maayo. Sunod, okay na. Sunod pangutana, nasayod ba kang ang Romano Katoliko natukod before Christ? Ang imong gigutlo after Christ? Ang Romano Katoliko natukod after Christ? Ang imong gigutlo before Christ? Nasayod ka na wala? Yes or no? No, Mr. Moderator, ang topic, Mr. Moderator, about Diyos. Wala ta nagisgot din o kanusaan natukod ang Romano Katoliko. Dios.
Okay. Mr. Moderator, ako lang kuan ba kay iya mang gikutlo gong Habakuk 2:18 nga wa pa man ang Romano Katoliko niini. So, nganong imo man ning gikutlo, nga wa pa man ang Ruling of the simbahan. chair. The interpellator has the right to use the biblical text. Palihog speaker, listen. The interpellator has the right to use the biblical text in paghatag og mga pangutana. So out of Habakkuk 2:8, you can proceed with the questions. Time left. Salamat, Mr. Moderator. Proceed. Kay mo siyang gibadlong. Kay imo mang gipahid ang Habakuk kapitulo 2 bersikulo 18 sa Romano Katoliko nga wala pa man ang simbahan ni anang panahona. Ang pangutana nganong giapil man nimong Romano Katoliko diha nga Dios ang mga rebultos Romano Katoliko nga wala pa man mo exist ang mga matud pa nimo rebulto o Dios sa Romano Katoliko. Nganong mang imong gikutlo na nga wa pa man mag-exist ang simbahan. Okay. Sunod pangutana sa Isaiah 44:17 nga ang Dios nga larawan giilan nila nga Dios. O pingon gani ang mao naghimo sa larawan, simbahon ko ikaw nga ikaw ako Dios. Luwasa ako kay ikaw ang akong Dios. Ang ilang larawan mao ang ilang Dios. Tugani ko tinuod. Giisip bas Katoliko kanang imong gidada nga ribulto karon? Nga ako na ng pangayuon. Kana nga ribulto nga imong gigunitan, giisip ba na namong Katoliko nga Dios? Yes or no? Dios. Giisip ninyo. The question is categorical. Answer the question again. Kanang maong laraw... Speaker, when there is a question, listen! Please do not speak with the speaker. Rule number 3, 4, 5, 6, 7, 8. Listen to the question. Ang Okay. pangutana mao. Proceed. Ang pangutana nato, giisip ba jud sa simbahang Katoliko nga ang larawan ni San Vicente Ferrer nga imong giisa-isa Dios? Yes or no? Mr. Moderator, Yes or no? ang question is answerable ninyo, dili sa mua. Okay. The question is categorical. Rule number 4. You should answer yes or no. Signed by Pastor Archie Aniedes, Reverend Father Darwin Gitgano. You have to answer categorical question, yes or no. Proceed. Yes. Yes. Follow-up Giisip. question. Sunod pangutana, asa may dokumento nimo nga nanudlo mi nga giisip namo ang larawan sa mga santos nga Dios? Asa dapit? Ikson, makita nga giludhan, giampuan, gipangayuan sa mga tao. Mr. Moderator, wako mangutana gisimba. Ang akong pangutana, asa mabasa nga official, nakoy official document, Church of the Fathers, CFC, Catechism of the Catholic Church, asa man nga document sa simbahan nga nagtudlo nga ang mga larawan sa mga santos among giisip nga Dios. Dili mabasa diha sa inyo ha, pero mabasa sa Biblia. Adi mabasa, wa may manudlo. Wala diha sa inyong libro. Imong ang kunon karon nga wa may manudlo. Pero makita sa mga tao inyo badlunga. Okay. Ang mga tao. Ako pangutana nako, imo bang ang kunon karon kay wa man sa dokumento? Wala kami manudlo niya na. Yes or no? Tanawa inyong libro. Wa ko nagbasa sa inyong libro. Okay, basahan ta ka. Oh. Ni adinhi sa our Catholic faith, we do not worship the saints or their images. We only venerate them. So wa na mo isipa ang gigamit ang among gigamit dili veneration, dili adoration. Kung adoration pa, among giisip siya nga Dios. Naaman sa document sa simbahan, nga wa na mo isipang larawan. Mr. Moderator, objection.